Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, atong itaas ang tong kamot sa pag-ampo sa Dios. Iyatag o Ginoo kanamo nga nagalagad ubos sa banila ni Maria kanang kapuno sa pagtuo niya kanimo o paglaom niya kaniya nga gitugyanan aron mo daw sa kalibutan atagi kami madasikong pagtuo nga buhi sa ugma nga makapahimo namo pagbuhat sa tanan namo mga kalihukan gikan sa timos nga gugma kanimo ug sa kanunay pagtan-aw kanimo ug pag-alagad kanimo diya sa among sikatawo pagtuong likod og dili matarog ingon og bato hinagi kaniya mapahulay sila nga malinhawon og makanunayon taliwala sa mga krus kabudlay ug kagul-anan sa kinabuhi pagtuong isog nga may mudasig namo pagpangako ug pagpalampo sa walikon-ukon sa madagong butang alang sa Dios ug alang sa kaluwasan sa makalag usa ka pagtuo nga may monglindog sa kalayo sa gugmang Diosnon aron sa pag-iwag niadto na sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pagpasilaob niadtong mga mabugnaon aron sa pagbanhaw niadtong nangamatay diya sa la ug may magtultol sa among kubling matiil diya sa dalan sa kadait aron sa matapos na ang gubat sa kinabuhi ang among leyon magatigong pag-usab nga dili kawad-an bisag isa diya sa gingaran si Manggugma ug himaya nga makalag sa among metalikod nga mga dinaryo ug makalag sa mga Kristiyanos nga metalikod na tungod sa kaluy sa Dios mamahulay nga malinaw himaya sa mahan sa Anak sa Espiritu Santo.